Gideklarar nga kampiyon ang first-time participant nga contingent gikan sa Tagbilaran City, Bohol, ubos sa sinulog base category. Samtang tribo masadyaon sa Toledo City, may kampiyon ubos sa free interpretation. Nang report ni Marie Dumabo. Gipasundayag sa Tagbilaran City Contingent sa lalawigan sa Bohol ang ilang pamaagi sa pagpakita sa ilang debosyon o selebrasyon gamit ang drum o gong nga naila sa Lubok, Bohol nga bulibong kingking. Mo'y nakapangangha sa mga nananaw og sa judge sa Sinulog Grand Parade Ritual Showdown 2026. Hinungdan nga sila ang nigawas nga kampiyon ning tuiga sa Sinulog-based category. Ang first-time participant nga Tagbilaran City ang nakakuha usab sa Best in Musicality Award. Nakalangkat sa second place ang Municipality of Dumanho. Third placer ang City of Carcar. Kinsa mausab ang second place sa Best in Street Dancing ug fourth place sa Best in Musicality. Nakakuha sa ikaapat nga dapit ang Banay Labangon sa SB category ug third place sa Best in Musicality ug sila usab ang Best in Costume. Ang anaa sa ikalima nga dapit sa Sinulog-based category ang City of Mandawi. Samtang kampiyon sa Best in Ritual Showdown sa Free Interpretation category ang tribo masadyaon sa Toledo City. Ang Toledo City usab ang first place sa Best in Musicality ug kampiyon sa Best in Street Dancing ug mausab ang Best in Costume. Ang Kalibungan Festival sa Kidapawan City sa lalawigan sa Cotabato. Ang second place sa Free Interpretation sa Ritual Showdown. Ug sila usab ang third placer sa Best in Street Dancing ug third sa Best in Musicality. Ang Hudyaka sa Bais Festival of Harvest ang third place sa Ritual Showdown sa FI. Kinsa second placer sa Best in Musicality ug fifth placer usab sa Best in Street Dancing. Nakalangkat sa ikaapat nga dapit sa Ritual Showdown sa FI category ang Lambo Mabolo. Ug sa ikalimang dapit ang Tribo Carminanon. Ang Carmen sa probinsya sa Cebu ang nakakuha usab sa ikaapat nga dapit sa Best in Musicality. Samtang ang Lumad Basakanon ang fourth placer sa Best in Street Dancing ug fifth placer sa Best in Musicality sa FI category. Second place sa Best in Musicality sa SB category ang Banawan Cultural Group sa Guadalupe, Cebu City. Ug ang Maria Clara L. Lobregat National High School sa Zamboanga City ang fifth placer sa SB category alang sa Best in Musicality. Sila si Cebu City Mayor Nestor Archival ug Cebu Provincial Governor Pambari IV ang nisayaw ug sinulog uban sa Danau City Karan sa Performing Arts nga usa sa mga dancing guest contingents. Uban nila nga nisayaw si Danau City Mayor Ramon Nito Durano III ug ang mga department head sa Kapitulyo. Tema sa lang pasundayag ang pagkahiusa sa mga local leaders ug pagka-resilient sa mga Subuano gikan sa mga naagian nga katalagman ug paghatag bili sa kalikupan labaw na diha sa ilang pagtuo ngadto sa balaang bata. Pasado alas 8 gabi hingpit na human ang 2026 Sinulog Grand Parade, pinaagi sa fireworks display. Ang Cebu City DRRMO ang nitala og 5.2 milyon nga mga tawo atol sa tibuok adlaw nga kalihukan gahapon sa kapistahan sa balaang bata ug sa Sinulog Grand Parade. Uban ni Rod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.